Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 22 sa bulan sa Marso, tuig 2024. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 10, Versikulo 31, ngadto sa 42. Unya, ang mga tao mipunit na usab ug mga bato aron pagbato kang Jesus. Si Jesus bingon kanila, "Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man ini ang hinungdan nga inyo man akong batuon." Ang mga tao mitubag, "Dili kanamo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang, apa nagpakadios ka?" Si Jesus mitubag, "Nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo, kun sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe. Gitawag sa Dios nga mga Dios ug ang kasulatan dili man gayud masayo. Nganong muingon man kamo nga ako nga gipili sa Amahan ug gipadalanganhi sa kalibutan? Nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kun wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan kun magbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat bisag dili kamo mutuo kanako. Aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako ug ako anaa sa Amahan." Ug dakpo na usab unta nila si Jesus, apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan. Sa dapit diin mamunyag si Juan ug nagpabilin siya dito. Daghan ang mga tao nga miadto kaniya. Sila miingon, "Si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana tinuod gayud." Ug didto daghan ang mga tao nga mituo kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw, O Kristo.